Sukad pagyod sa pagsugod og sangyaw ni Kristo sa Ebanghelyo nga iyang gidala, naglalis na ang mga tao. Sige nang linalisay niya ang isyo, tinuod ba nga si Kristo mao ang Mesiyas o dili. Niya ni sangko gyud nga gipatay siya. Hangtod karon sige lang yapong lalis o kinsa gyud tinuod nga sinugo sa Ginoo. Daghan na kayong mo claim nga ako mao si Kristo, ako ang tinuod nga gisugo or sugo sa Ginoo. Daghan na kayo na, lalis lang yapon hangtod karon, siging lalis. Ana. Pero si Kristo simple kay solusyon, mailhan nato ang usa ka tao, ang usa ka propeta, pinaagi sa iyang mga buhat na ay mini na asay tinuod nga propeta. Lingi ay mong tupad na unsa man ka, mini o tinuod. Ay daghan ra ba sa kayong musimba? Kamo diha nganong naa nga musdaplin diri mo panuol mo diri kay mahimo mong mini. Gina. Ang atong pamaagi dinhi paduol gyud sa altar dili palayo. Na dapay daghan kay likuranan ay mo diha nang daplin kay mura mong tagalaing planeta. Og dili mo paduol mini. Og mo paduol. Kana ha usa na sa mga timaan na magitaan ng kinaiyaha. Ana bang maglain-lain gyud ba kanang ako'y magbuot nako. Ana dinis atong simbahan wa unta ng kinaiyaha kay manimba tas Ginoo ang magbuot ang Ginoo. Nya dinhi sa simbahan nato gi-practice nato ang pipila ka mga timailhan nga tinuod tang magsisimba. Unsa man paduol sa altar. Unsay bakanting lingkuranan nga duol sa altar maoy lingkore. Ayaw pagpalayo. Kay ang Ginoo muingon gyud come to me. Di ba? Hoy. Kana nya nganong atom kaslayo naday come nga away from me. Muingon ang Ginoo away from me. Come to me. Gani ang Ginoo gani kalayo sa langit dinhi nanaog gyud siya kay gusto gyud siya sikit. O kanang mga mini nga propeta mao na sila ang mga tigpakaaron ingnon gasunod sa ilang kaugalingon wa magsunod sa Ginoo. Lingi ay mong tupad og usab. Samang ka nagsunod ka sa Ginoo o imong kaugalingon. Ingnan. Na kanang imong kilay kinsa may gisunod nimo anang imong kilay. Kanang imong buhok kinsa may gisunod nimo ana. Kanang imong naong kinsa may imong gisunod ana. Ang imong ay mga buangon kita tuo tag sige tag simba dinhi nga tarong na ta. Mga buangon apil na ning nagwali. Magdepende gina sa atong matud pa ni Kristo sa atong bunga. Unsa may epekto sa atong binuhatan, nakapahiusa ba sa mga tao o nakapabuwag sa mga tao? Ana, nakahatag bag kalinaw o kagubot? Niya daghang mga naa sigig simba mo'y hinungdas kagubot. Apil na ninyo na nagwali. Samot na nang naglingkod niya gaduka-duka pa. Utro sana. Kana bang atong ka-stubborn ba? Kana bang atong pagka-self-righteous, pagka-self-centered, nga ang Ginoo murag wa nay labot sa atong kinabuhi, pero kita mo'y gustong mo diktar sa Ginoo. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, hatagi ko niini. Ginoo, makapasar untas exam. Ginoo, mapromote unta. Ginoo, siging diktar sa Ginoo, pero inigingos Ginoo, higugmaa imong kaaway, higugmaa imong silingan. Ayaw pagsigig
pangigi anang mga yuta, kana mga utang, ayaw na paningil ana. Oy, asa maminaw. Kanang mga bit ni mong bana or mga bit ni mong asawa, pasaylo alag kapituan kapito, apil na sang iyang kabit. Na, asa mo sunod. Nakakisay mo sunod ana, beta sa kamot. Oh, di pulos-pulos kita buangon. Na, mailhan sa bunga. Muna si Abraham, usagid sa modelo sa atong pagtuo. Kay bisag tiguang na siya kaayo. Kani man mga tiguang, lisod tudluan. Tinuod yun. Masinupakon. Mga tiguang, masinupakon. Kung kanusa nahimong tiwasonon, magsige pa yung tiwasonon. Pero si Abraham, timan si Abraham, 90 na ang edad. Giingnan kaya po sa Ginoo, makaanak kag daghan. Igo sa Abraham, unsaon pa man ako pagkaanak nga daghan nga tiguang naman ko kayo. Ingon din Ginoo, tanawa na mga bituon. Nituo si Abraham, nisunod gihapon bisag ang iyang edad tiguang na kaayo. Wa gyud makabsis pagtuo ang iyang obedience to God. Wa magagad sa iyang edad. Wa siya mang rason. Moto nga niabot yung panahon nga nakaanak gid sila. 100 years old na edad ni Abraham pagkatao ni Isaac, ilang unang anak. Diha siya nakasabot, o karon siguro ko si Abraham nakasabot na gito. Nakadto diayng anak nga daghan kaayo nga gipasabot sa Ginoo, mao di ay ang mga tinuod nga mga magtutuos Ginoo. Kana bang kaliwat ni Abraham diha sa kinaiya, sa iyang relasyon sa Ginoo. Hangtod gutong nanganak na siya ni Isaac. Pag edad og 12 anyo sa iyang anak, giingnan pag isas Ginoo, ihawa ang imong anak niya, ihalad nga rin ako nga sinunog. Gisunod gyapong Abraham, pila na may edad niya ato? 112 years old, kamao lang gyapong mosunod sa Ginoo. Nilingian na imong tupad, labi na nang medyo tiwasono na ina mosunod pakas Ginoo. Ina mosunod pakas Ginoo, o 40 na ginimo yung kamasinupakon. Karon ganing panahon na, dili ra mga tiwasonon mo'y masinupakon. Oy, ang mga batanon masinupakon na kayo. Batanon pa, kana mga bata, kusog mo na mosunod sa ginikanan, panglaba mo na, bisag usahay kontras buot, bangon na, mobangon man na. Pero karon daghan na kay mga batanon, masinupako na kayo. Batanon pa gani ha? Nya ma-develop na nila, ini katiguang na parte na gina ka masinupakon. Mauna dinhis atong simbahan na atay mga role. Asa mo lingkod, unsaon paglingkod, unsaon pagsimba, natay role. Nga naman, training lang ni. Kay kanimang mga balaod, mao ni maghatag og maayong bunga. Mao na si Saint Irenaeus, gipakamatyan gid niya ang doktrina sa simbahan. Unsa may doktrina sa atong simbahan? Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. No na hasta kaaway iyang gihigugma, patay siya. Gano, lingi ako nung naimong tupad na andam ka magpakamatay para nako. Sige, ingna. Kana di magina ninyo kaaway, kauban ra maginas pagsimba, pero ingna ko no, andam ka magpakamatay para nako. Sige. Oh, wa gyud mo lingi. Klaro anang inyo mga naw. Hadlok ta magpakamatay oy para sa atong isig ka tao. Okay rag sila'y mamatay basta ako buhi lang ko. Mao na rong gubat ba? Tanawa unsa may gibarugan anang nagsigig gubat, mas maayog kamo maoy mamatay kaysa ako. Mo na bombahan tagid mo maayo, rakrakan tagid mo maayo. Pero dili na maoy makahatag og maayong bunga. Ang makahatag og maayong bunga, magpakamatay ta para sa atong isig ka tao. Mabuutan man or mabuangon. Sus, ug mao pa lang ni buhato, no? Pagkanindota. Pero nabi pipila nga nagbuhat ani. Usa na silang gibuhat
kana yung pagpalit og slot. Lagi. Daghan kay nag-text nato dinhi na ay masakiton, na ay stage 4 cancer, palit lang yapog slot, na apag gibuwagan, gibiyaan sa bana kay tuan nas kabit, palit lang yapog slot. Kay ngano man ang gugma nila dinhi sa simbahan labaw pa sa ilang paghigugma sa ilang kaugalingon. Mura bag makaingon ta ba nga dili babag ang akong sakit, dili babag ang akong kasakit aron muundang kog hatag padong sa simbahan, dili gani babag ang akong kapobre. Sunan ganang maninda lang sa bikiri, kana bang tindira bas bikiri, mutigong pag yung kwarta para ipalit og slot, driver og habal-habal, mudalikyat pag idinhi gadas iyang ipalit og slot, ni ano na nagdag sakyanan. Oh, palit gyapon. Palit gyapon. Oh, naibata dinhing magsigig balik-balik, 11 anyos na siya. Ang iyang mga madawat nga kwarta sa iyang ginikanan, siyang mga iyaan kay may man sa kay siyang mo parayg-parayg. Iyang tigumon niya, iyang ipalit og slot diri. Dahil nag-ingon siya nako, Pader Obod, ipalit na sa kog slot. Nako, biliban ako nimo, mangimbitar pa siyang mga iyaan, pamalit mong slot itong Pader Obod. Na di maikog ang iyaan nga ang pag-umangkon nga 11 anyos palit maganig slot, sila na noon nga nay income, di mo palit. Unsa man na mauna ang kasing-kasing nga gitawag og Kristiyanos nga kasing-kasing. Kana bang kasing-kasing nga Dios nun, maunay gitawag og tinuod nga propeta. Kamong mga bana, wa mo mangayo nga pasalamatan sa inyong asawa. Wa, di malangit mo. Kamong mga asawa, wa mo mangayo nga respetuhon gid mo sa inyong bana. Wa mo mangayo. Kinsa dining asawaha nga okay ra gyud insultuhon or i-abuse sa bana ta sa kamot. Pulos gyud mo mga way ayo. Pagbag-o na oy, pagbag-o na. Ning kay ikaw pa der okay ra ka og binuangan ka sa imong parishioner. Okay. Okay ra kag libakon. Okay. Okay ra kag daoton, kadaghan na. Okay. Okay ra kag patyon. Time sa ato sa una-una. Patyon ta makahuman baka mo aning project din no. Makahuman mo dili. Di pagbuot Ginoong patyon di okay ra sad. In short, ang tao nga ang tinuod nga propeta kanang kanunay nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, mahinumdom ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasabot ang Ginoo maogi atong sundon kay di gid ni siya malimot. Kita dali ra man tang malimot nya kun atong sundon ang atong kaugalingon, malimot tas atong kasabutan. Daghan na kay dinhing gustong makigbuwag sa bana kay sigihan na lang siya kulata. Ingon na, ako na yung pahinumduman, pagkasal ninyo, unsa may inyong kasabutan. Siya, ambot pa din rin. Isod kay pa din, nalimot na ko pa din. Ako, kinasal mo, o kinasal na ko. Niingon mo pagkasal, sa kasakit, o sa kalipay, sa kahamugaway, o sa kapitos, sa sakit, o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato. Nahinumdum ba ka ani? Sa niingon ko nas una pa pero lisod pa diro lisod nako baka kunday ka balik og sunod sa Ginoo sa kasakit og sa kalipay. Ako din nga naon hangtod yun maulian bayasad bitaw pa diro no nako karon kasakit paron iagi man kag kalipay pag honeymoon day ninyo yawa namtoy honeymoon pa din mabdos naman ko ato pa din ako kato na lang kuan kato na lang wa pa ka na mabdos katong una gid ninyo bang tinukhangay unsa may imong gibati adto di ay atong inyong date ana di ba malipayon ka uban niya
No, mukilig ka, ma-excited ka, maganahan ka, kadto siya mautoy kalipay. Karon mao na ni ang kasakit. I-embrace ng tanan, lipayon rakas Ginoo. Nya abi ninyo mga igsoon, 100% sa misugot og misunod aning maong tambag kanabang mahinumdom tas original nga gikasabutan nato tali sa Ginoo ug tali sa atong isig katao, 100% nahimong malinawon ang ilang kinabuhi, nasulbad pagid ilang problema. Ngano man kay milihok ang gahom sa Ginoo ngadto sa mga tao nga masinugtanon sa iyang kabubuton. Si Abraham nakatagamtam og katumanan, kita sad makatagamtam og katumanan. Si San Ireneo hangtod karon nahimong modelo sa pagsugot sa kabubutos Ginoo, taliwala sa kasakit hangtod sa kamatayon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod karon mahinumdom na tas atong kasabutan, ha? Ing na mahinumdom na tas atong gikasabutan, ayaw limot-limot diha. Nya na timingan man ang imong gilingi, ang imong giutangan na hinumdom ito kanus. Hinumdom ito kanus akan isaad, ha? Basing maglimot-limot ka diha. Sige, manindog na ta.